Na ako isa ka movie nga natanaw. So, na ako hilig ka ika mo ginay ako ang ka dugayag tulog. Mo diri ko dugayan. Labi ra gyud sa kuan pag pandemic, nagrabe gyud. Abot lang yung 4 o'clock, 4 AM. Di pa ko matulog ana, no? Grabe jud oy. Nakakuan jud ko kana mga movie ba. So muna ako malabira Star Cinema. Hala, pagkuan jud ana nga mga GMA nga mga unsa na mga episode per tikay ko ana. So nga na mo igsuon no? Nako dito na ako'y pag scroll na ako is na ako dito na tanawan ng movie nga. Huwag ka nang mawala, please. Gawin kong lahat. Huwag ka nang mawala. Huwag kang mawala, please. No? Ang babae is begging sa usa ka lalaki nga, ayaw na dyan yung taon kawala. Ayaw na dyan kawala. Please, paanakan mo lang ako. Gawin kong lahat. Maging slave sa'yo forever. Gagawin ko ang lahat. Hoy! Nabuang na dyan tayo nabuang na dyan tayo mga girls. Mga girls! Parang awa niyo sa sarili niyo, no? This is always I remind to my students. Maugi na ako siging remind sa akong student. No nga, please. Your partner is the greatest investment sa inyong kinabuhi. Ayaw pagdali-dali. Kay maabot ra gyud ang para sa imuha. Believe me. Maabot ra jud ang para sa imuha. Ayaw jud taon pagdali-dali. Kung mag-inamaw man ta, magtinanga man ta kinahanglan nga ang atong kaugalingon igsuon din nato atong kalimtan nga atong utok nas taas. Nanglan kung mag-inamaw man ta, magpadala man ta sa atong mag-inangats ta, ang atong di magpadastong pagbati, di ta malimot nga utok na nadadirino, magpawais pud ta mga igsuon. Please, sus Ginoo ko, ayaw gid in town pagpakalimos. No, ayaw jud pagpakalimos sa lalaki nga dili worth it sa imuha nga pagkababay, sa imong pagkaikaw, no? Ayaw jud in town, maluoy in town mo mga single, mga batanon karon nga nabutaan kay gatuo sila more on gwapo ra jud, more on attraction, gwapo ra jud, ha? Binagsak ko mga estudyante in town, Ginoo ko, no? Katawa kita mahadlok pang kita kay ngano nakaagi na magudta mga igsuon, nakaagi na ta nya, bless lang kaay ta kay nakahuman tag eskwela na professional ta. What if ug madamlag wala gyud tay mahimo, no? So sorry lang gid kaayo ko, no, kay nadyo ko makit-an diri sa amo ang magsigi jud in taon og puyo. Tibok adlaw gid kahuman na bitaw ni sila sa mudzol oy. Tibok adlaw gid taw sila galingkod sa kuno mawori biya pud ta, no, bisag wa tay ambag silang kinabuhi. Magsigig agi-agi nya ko di mo pud ko makaistorya kay kita mo pwede kaila, no? Kaila gawas ako ato estudyante kay oy ako anang responsibilidad ato adyo na kay teacher baya ko, no? So mao na nga ay Ginoo ko Mario Joseph, kung naa mo sa sitwasyon mga batanon nga ingon ana nga you keep on begging gasigig active pero og dili nimo ingnon nga hay kumusta ka diya wala gid in town, no? Mangumusta lang og nabatay balon, mangumusta lang siguro og kanang by no choice na ta, no? So dili gid in town na may atong priority mga bata, di gid taw na may atong priority mga dalaga, no, mga dalaginding, no? Di gid taw nato ikuan na naasad ko'y nakitaan sa una nga sus wah! Gigukod jud niya ang lalaki niya. Buntis sa adto. Niya sad to say, namatay sad ang bata. My God, kaluoy sa bae. Kaluoy. I see myself, no, kay girls, rabaya ta. Ang nakaparat good pod, kay nato, mga girls, kita raman tayo magtabangay, kita po'y magdautay, no? Kita sa imang dautay nga. Kuan, mauni, anak, no? Nga kita man, mga babae, raman pod unta, ta dapat unta magtabangay pod ta ba? Tabangay og ampo, no? Tabangay og ampo. Yan na po yung uban, magbadlong-badlong, no? Kay uban, pabadlong man sa ang uban. Ang uban magbadlong, sakit pod mamadlong. Dili ayon pag-istorya nga makasabot raman jud ang tao, no? Mas matandog pa ang tao kung tamis, kung madasigon ang imong pulong, kay ang pulong gamhanan na siya. Pwede na siya makamove nimo, pwede po na makaparelisa nimo. No, mo nang careful gyud ta sa tuang ipanabi. No, careful pud ta kung mag-correction ta, kana pud taw hinay-hinay. Uy, ngayon ka walay uso ang hinay sa mua. Unya karon, ikaw rin nagpakaon ana. Nagbuhi da ika ana, ikaw da itag-iyas iyang ginhawa, ngayon anaon nimo. Kung inganaon nimo kung nagpakaon ka ana, bisan maging nagpakaon ta, wag tay right magingon ana.
nya karon kay mag-asta kang mura man pud kag limpyo pud kaayo munang ang tao imbes unta ma-encourage ang tao mahimo na lang dautan mag-wild no mag-rebuildi ang tao uy di na ganahan sa imuha kay perti mapagkang pagkahilasa perti man sad kay kang manabi makahiubos man pud ka no so mga batan-on paminaw gid in taon mo no nga sus do not beg yun mao ginay siya pinaka greatest gid siguro no mao ginay siya para nako no mao ginay pinakadakong sayop sa mga batan-on ilabi na sa mga babae no kay ang babae kung manglugos gid ang babae niya wala na ganahay ang laki uy Ginoo ko Maria Josep luoy gid kaita pertitang luoy hangtod sa hangtod jud kang makaluluoy kay you will always beg for the person kay ang tao maanad naman siya sige siyang gibeg nga uy who cares kung di ka mulihok kung di ka mo move wala may tabo nato so kung di ka maglihok din ha kay responsable man siya kay sige siya dependent sa imo ha kay ikaw lagi sige nangitag paagi ang mahitabo mga igsoon luoy kay ka muna nga og karon pa lang namo sa sitwasyon nga sige mong gabeg sa tao sige mong gabeg sa person please hunungan na in tao na please hunungan na intaw na mitras na pay panahon kay ini abot sa katigulangon nimo makarealize ka nga pirti da inimong tangaa you're wasting your time nga pila ka oras na nimo nga giusikan nya usa pa ta amaw nag-inamaw ta mas ginawa nya ini may lag makarealize ta ini ka tiguang nato nya ini ka tiguang nato kay mahimo naman ta nga maminyo na ta no munang naay mga tiguang igat mga ingon ana ba so kana may nga kuan ba kana mo sa nga lang ulahin na king tanan niya magpabuang-buang ta, the society will drag us down, of course, they will hate us, no, niya, may lang, o dili, makaagwanta ka sa mga batikos sa mga tao, may lang, kaya ni mo stand, no, what if wala kay Ginoo, what if ang imuha, sige lang kag pa-attention, sige kag maoy sa public, niya, sige kag pag-feeling, o kuwan, muna mo, abot ka nga, frustrated ka, kalitan na lang ta, nahibaw ata nga, kita dito, nagbitay ka, no, nagpakurinti ka, nagpisi ka, anak na lang kay ngano grabe imong frustration kay sa imong pagkabatan gainamaw man ka gainangats. Unya wa poy klaro imong foundation kay kung bata ka, wasad ka naminaw sa imong ginikanan o naminaw man siguro ka pero wa jud nimo gibutang sa imong utok pagka kuan nimo nag-inamaw muna nag-inangats gihapon nagbinuang ra gyapon pagkabaan mo to naghikog bisag tiguang na bisag adult na maghikog na ta. No? Muna nga, sus, Ginoo ko, Maria Josep, mga batan-on, never beg yun. Never beg. Sus, Ginoo ko, never beg yun sa tao nga. Please, ay kububiya siya, let them no, cry, utong. Iutong, kabaw ko, perting sakitag yun. Perting paita, mura kag, matigil ang imong kalibutan. Matigil imong kalibutan mo, mura bag, maparalisa ka. Hindi ka siguro kakaon. Imo na lang yung hunang-hunaon mga igsuon. Nga, kung nakaya sa uban, nga di man makaya sa imo ha. Naamang yung mga weak kaayo o emotion, no? No, weak ay emotion. Sus, mga batanon nga weak ay emotion, kinahanglan gyud nga kita magampo gid ta magligon gid ta no bahala na lang mas maayo nga magantos ta karon nga mo let go anang person anang tawhana nga wala naghatag bili sa tuwa kaysa forever ta nga mo beg. I tell you forever gyud ka mo beg magbeg jud ka permi ana niya and then para nimo kulang jud as in luoy makaluluoy kasi mo kaugalingon and may lang og naa kay lain nga mga kanang mga lain nga outlet aron ka malingaw no hilig pa kag luto-luto hilig kag music hilig kag plans may lang og wala anak ka so muna nga kinahanglan karon makaton ka please do not beg the person let him go mga babae let him go